Dan nga programa, ang programa nga Balitambayan sa hapon. O syempre, makauban ang inyong Double J. Ako si kamigang Generita Borada. O ako si kamigong John Quaresma Corge. Din lamang sa 104.7 ang paborito ninyong radio station. Ini sa Dakbayan sa Pagadian. Ngayong hapon sa ato ang pinalanggang CEO nga si Attorney Marlo Bancoro, ang First District Representative sa Sangguniang Panlalawigan sa Zamboanga, Sibuga. Lakip na ang iyahang First Lady nga si Doktora Ritzy Bancoro o gimasab ang duha nila ka mga pinalanggang mga anak amigong dol. Yes, yung masab sa itong station manager nga si Danilo Pilare o sa itong technician on board nga si Clifford Pangalay. Abi na ko panganay. Well, pangalay di ay. So, mayong hapon sa ato ang mga tindero no dinhi sa ato ang syudad. Labi na katong anaa karon sa ilang tagsitag sa mga himutangan diya sa tanan nga mga establishmento dinhi sa ato ang Dakbayan. Maayong pagpaminaw kaninyong tanan. Og sa ato apong mga mini uniform ka amigong dol. Ang Pagadian City Police Station diya po sa ZSPPO mayong hapon kaninyong tanan og maayong pagpaminaw sa atong programa matag adlaw. Gikan alas 4 ngadto na sa alas 5 sa hapon ang programa nga Balitambayan sa hapon. Yes, sa kamanindot og malinaw nga kahaponon kanatong tanan nga naminaw dinhi sa ato nga sabihan sa DXMB Radio SAKTO sa Malindang Broadcasting Network sa 104.7 sa dial sa inyong mga radyo. Yes, so syempre mayong hapon usab sa ato ang official Facebook page. Viewers ka amigong John ilabi na sa ato ang mga kasikbit nga probinsya na naka-view karon diya sa may Cotabato City ka amigong John. Og diya po sa may oo, misamis occidental syempre. Okay, kabalo na kag social media. Nabot kita sa Middle East kaya pa bang Cotabato og misamis occidental. Oh, ana gyud basta high-tech na kataan, na high-tech na kaayo ta karon ka amigong John. Makita na ta sa atong mga sekreto kita kaayo. Yes. Kabag usab ni Clifford mga kaamigo, sila si Elfrin Angelo Bulong, si Patrick Henry Galio o si Alvin Benjamin Lison. Mga three kings na sila. Tagtulo-tulo ka pangalan, no? Tulo ka pangalan. Ay tulo ra pud sila ka buo. Pero ako kamigong Jen tulo man ko June Quaresma Corge. Ako apod tulog yapon. Yes, tulo pa din. Okay. Pero nindot kay lang pangalan in fairness. Oo. Nindot kay pagpili ba pang sa millennials gud ilang ngalan na sa ilang millennials, mga, oo. Pasalamat gid sila sa ilahang kuan, sa ilahang si tawag ani kamigong John. Ilang Ginikanan, ginikanan. Parents no. Kay nindot kay ilang mga pangalan. Mga butan pa ni mga bata mga responsable. Mga responsable. Oo, unya kana sila mga strong advocate of women's rights, no? Kana silang gapangga sila sa mga kababayen-an. Oo. Di sila pero bawal sila nga magpangga sa usa ka ilang mauyab. Ang ilang ginikanan mga ilang auntie. ginikanan. Okay, kay Women's Month celebration man nato karong bulan sa Marso. Panggaon na to mga mama, no? Kay silang mama maoy ana diha kanunay nagasuporta sa atua para nga madako ta. Mao tong ilaw ng tahanan. Ilaw ng tahanan. Kung si mama ang ilaw ng tahanan, si papa mao ang haligi sa pillar sa kabalay. Okay. Ayong hapon po sa atong mga kalalakinan karon, no. Basig nagtungko sa daplin ba. Uya po nato ani. Yes, kanong hapon gali kami kung Jeno, nakita nako sa usa ka bulog sa dakong grupo sa atong mga kababayen-an nga naa sa covered court sa provincial capital ning Dakbayan sa Pagadian. Alang sa gipahigayon nilang Women's Month celebration sa provincial government. Kaya sa city government adto mag March 7 ang ilang Women's Month celebration sa provincial government karong adlaw, no? Dito sa covered court ning Dakbayan. Expected nga maabot ta sila sa senators Bungo Christopher Lawrence Go o si Robin Hood Padilla. Pero wala sila kaabot. Wala kaabot. Pero naabot ang ilang mga representative. Na ilang representative, abot sila. Okay, nadlo ko nga basta ko'y pasakaon sa stage ba. Nakaandam na gid ta kamigong John. Nakaambang na tapos ako mga TikTok nako. Joke lang. Ayaw nga po sa mga taga naakaroon no, sa Kapitolyo no, na nasa mao nga programa nga ato ang mga kamigang mga kababayan din ha. Mga empowered women no dinhi sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Mayong hapon kaninyong tanan og sa
mga kasikbit nga probinsya. Padala mo sa inyong mga mensahe ha diha sa atong live sa Malindang Broadcasting Network. And then pwede mo diha magdaghag mensahe no. Unsay mensahe ninyo sa Women's Month karon no. Kumusta man mong tanan, diha ninyo i-PM diha sa ato ay comment down ninyo sa ato ang live. Pwede po sa atong hotline number ka amigong Jun. Atong hotline number 0963286891 aron nga ato ang mabasa ang inyuhang mga greetings. Okay. Alas 4:15 na karong oras sa kaamigong John. Di ta maglangan Kamigong ato Jane, karon sa dili pa ta mo ato no sa ako nag-remove ang akong cup i-remove nako. sa nimo sige. Aron kita kayo strong pagka-cute. advocate of principle of transparency. Gusto ko transparent kamigong Jane. And I firmly believe in the saying which says nagatuhugot ako nagtuo sa panultiyon nga nagkanayon nga if your head is bright, then your future will be bright too. Mura magkana ang mapilog beauty pageant. I kung ang firmly imong ulo believe. ko no kamigo din. Kung ang imong ulo ko no hayag, ag therefore ag imong kaugmaon hayag usab. Mao na nga kita ninyo. Mao na nakita ninyo mga sa to mga new viewers o sa to mga new radio listeners, ngayon nakita og nadungong sa radyo karon sinaw gyud kayo no hayag kayo ang nakita. Apan dili ako kamigong din no. Dili ako si Filipino-Brazilian actor and model nga si Derek Ramsey. Dili po sabi ako si Miss Universe pageant host nga si Steve Harvey. Kundi ako si June Quaresma Curge. Ayan. Diba? Empowered jud kay ni sa kamigong June. Okay. Nakakape ni na. Nakakape gid yun ni Ma'am Miriam Llanos. Wanto na nawala ka. Okay. Kapira day tambal kamigong June. Ay mayong hapon sa taga Pidaw. Kinatibukan sa Pidaw. Pasalamat po nimong kape. Yes, salamat kay Ma'am Miriam Llanos. Nakahigop ng kape dito no si Ma'am Miriam Llanos og sa iyang staff kay ang activity dito sa covered court sa ibabaw sa ubos ang Pidaw. Mao na dito nga higop sa kong kape. Pila ra kalakang? Pila ra kalakang, 5 ra kalakang. So kumusta nga itong mga Pidaw staff no? Sila si Anisa Corpus, si Joy Tablon, si daghan pa to sila kato ni Paygwapa. Si Princess. Si Princess no kato si Dulam. Yes, Princess Dulam. Daghan admire ba ni adto. Dayon na po to si Abago, si Dani Soriano no? Si Pastor. Dani Soriano. O si Madam Chair. Si Hipolito Caballero. Ang kusog pud kay mo TikTok ka amigong kusog kay mo TikTok no. Dala-dala siyang Armalite rifle. Dala sa ang Armalite. Okay. Binuang ka ato ba? Dali ra kayo ko hiton sa tanan mga kababayan special women sa tibuok Sambuanga del Sur, Pagadan City, maayong hapon kanatong tanan. Uy, sa to pang mga kasundaluhan ka amigong John. Mayong hapon sa atong mga kasundaluhan kanunay gina silang naminaw sa 104.7 din sa Malindang Broadcasting Network. Tanang mga dili unit din kasundaluhan apil kapulisan si Ma'am Virginie Barchana. Pinakagwapa nga barkada sa PNP Pagadan City Dili Police Station. gini siya mo absent pag paminaw putan-aw. Maminaw pa mutan-aw pagit siya. Sorry kayo kaganina kay nagtawag sa kamigong Jun wala to natubag. Okay, busy kaayo na siguro to importante unta kayo sige lang ato tong kontakon unya. No? Smiling. Labi na sa ilahang ever smiling na ba na siya no? Ever smiling, entertaining. Nato nga higala. Maabot na nga po ang captain po. Okay. Para na siya kana ang hapit na gyud kami gong Jun. Pila na lang ka lakang ha. Mayong hapon pa dai ni kuan ni ang Chief of Police din no nga si Lieutenant Colonel, Police Lieutenant Colonel Kisna Asaali. Okay. Mayong hapon din sir. Kami gunjoin. Mga kuan pud kinatibukan din ha syempre. Katong naminaw na to mga kauban mga kanang naminaw nga mga naa karon sa Pagadan City Police Station. Alas 4:19 na mga kaamigo. Kahapong adlaw kaamigong John. Ato ang giduaw no. Giduaw nato ang kuan General Manager of Chief Executive Officer sa Samsurico 1. Yes, para pud ato ang masayran unsa pud to ang ihang contribution katong gipahigayon nga. Yes, unsa to kaamigong John national sa to World Consumers Rights Day. Din siya ag-invite sa Department of Trade Industry nga usa sa duha ka mga resource speakers no nga maghatag lecture sa itong mga participants
nga mga konsumante sa Sambuanga del Sur, mga usually mga sa MSMEs, no? O apila sila Miriam. Lakip na po ng mga senior, LGUs ka amigong John. yes. Apil po ato. Para masayod sila no unsay kahimtang sa tong kuryente, labi na nga ang ato mga negosyante dinhi ka amigong John. Bisan og dili negosyante magamit ang kuryente. Ginapit si Sir Raul Saniel, tama ba to? Sir Raul Saniel, Jose Raul. sa usa ka writer speaker, sa tungkol sa tema nga gipahigayon ni nakalabay nga adlaw nga sa ilang World Consumers Rights Day ning tuig 2023 nga empowering consumers through clean energy transitions. So, ay expert man in topic na si Sir Saniel, James Saniel, mo na ginapit siya sa DTI nga may mong resource speaker nga makapalaplag sa impormasyon kalabot sa clean energy. Para masayra na to kami gung John atong ipabati ngadto kanila ang mensahe no may kalabot na sa maong programa aron nga atong masayran unsa gyud no ang iyang contribution sa Samsuri ko ono ngano nga nahimo siyang usa ka guest speaker o para mo taas ang level of energy sa atong mga paminaw karon ka amigong Jane. Atong paminawon kung taod-taod ang pamahayag sa atong tipik sa interview ngadto kang General Manager and CEO Raul Saniel. Okay. Atong paaboton Okay, no samtang paaboton atong pa. ipaabot si General Manager Jose Raul Saniel. Jose Raul Saniel. Sa Samsuri ko ono. Bisita sa opisina tungod kay makisaya kita siya. He was invited as one of the resource speakers kagahapon sa World Consumers Rights Day sa DTI. So ang Malindang Broadcasting Network gusto mapakisaya ko kung saan ang topic niya ngayon diskutan dito para sa mga participants. Okay. Good morning, June. Good morning, June. And of course, mga kauban mo sa Malindang Broadcasting Corporation. And well, yesterday, March 15, actually that was actually in solidarity. The Department of Trade and Industry conducted this Consumers Forum, and actually it is in line with yung bang World Consumers Day, Consumer Rights Day. And it's being celebrated all over the world actually. So what DTI did and yung Consumers Forum yesterday, it was in solidarity with the world celebration. So it was actually very relevant, and I was one of the speakers that was invited by DTI. So ang kahapon is actually the theme of the forum was yung bang empowering consumers through clean energy transition. So yun ang medyo very broad kaya siya, but a very relevant topic. It's actually very relevant considering that even the Philippine government, actually our president, President Ferdinand Bongbong Marcos, is strongly pushing for the Philippines towards energy transition. So the focus is really more on towards renewable energy as the government, as the Philippines kanibang push for mitigating the impact of climate change. So very strong kayo ang direction ang push of our president. So it's really towards renewable energy. So may magunta kung what we discussed yesterday is kung ano yung mga factors that really drive world economies to shift from yung mga fossil-based sources of energy to green or renewable energy or clean energy. So may mga factors that we discussed as technology actually, because technology has rapidly kanibang grabe ng technology, which allows of course yung mga developments na towards yung bang possibility of really yung green or clean energy will be possible na, like the developments in solar technology, wind sources, and
wave and the tide sources. So ito yung mga grabe na developments. It really drives, of course, policies and of course the market. So isa to yun sa kuan and mga developments ngayon sa, let's say, of course, computing power, digitalization. And ito yun, it really enhanced by yung bang, the more na mas grabe na ang computing power, then it enhanced actually yung brain power and of course yung kaya mas mabilis kayo ang technology sa kuan, and it's already available. And of course the challenge really is to bring down the cost of electricity, of energy. So yun pa mga challenges. Of course, policies and regulations, this is one of the major drivers. And climate change. So we know this na climate change, well, we know this one ang impact nito sa global mga sa ato mga economies, including the Philippines, because we are part of this, yung bang part man ta nitong earth. So dili lang naman, it's not only the other countries, Europe or what, but also kita sa Pilipinas. So ang ano is really para ba i-decarbonize. So i-reduce ang carbon emissions. So yun man ang thrust ngayon, of course, para ma-mitigate natin impact ng global warming, climate change. So that's why ang kuan man go data revealed that kanima, let's say sa transportation, it contributes grabe 70 to 80% yun sa contribution sa global kuan na grabe kayong contribution sa greenhouse gases, of course. So mo ni mga gipang-reduce natin. And one of the mga ways is really mag-shift tayo from fossil-based energy, mag-fossil-based towards yung bang clean energy. So this is one of the drives actually. And of course, yung pag-increase ng prices of due to the energy crisis. So grabe ang pagtaas ng presyo sa kuryente, not only here in the Philippines, but globally. So, and of course, yun namang pag-increase ng prices, ng energy prices, not because of itong sa, but it all started with, of course, yung sa, after COVID, di ba, naka-recover na economies, grabe kayang demand for energy, because mga industries are already, Europe, China, so naka-recover na rin sila. So grabe kayong demand for energy, yet yung mga production of yung mga raw materials for energy like natural gas, coal, and others, medyo dili makakope. So that's why plus it's being kuan ba kanibang yung sa geopolitical conflict ngayon ng Russia and Ukraine, and we know this, Russia is one of the top exporters of coal, so and natural gas, and because of the trade embargo, so they could not deliver actually this commodity. So that's why it really resulted in yung mga increase of constraints when it comes to supply of mga materials like coal and natural gas, and of course mas dako ang demand, kulang ang supply, then impact is doon sa prices of coal, and these are all passed on kasi ito. So just cost pag-generate ng kuryente. So that's why apektado ang tanan. So these are some of the drivers, and we explained also, we informed them of sa may mga factors that yung sa let's say yung sa pag-shift natin or transition from fossil-based energy to clean energy. So ano ba mga requirements? Of course, kita yun, kasi part man ta sa one of the stakeholders, kita mga consumers, of course the government may mga role, and mga industries, mga distribution utilities, including Zamsurek, ano ba mga role na atong ginagampanan? So for consumers, we also informed during the forum, ano na ba mga preparations po of the government, Philippine government? Naghana kahit ang mga policies or laws ng Renewable Energy Act, so yung Renewable Portfolio Standards, that really prepares the country towards yung bang shift, the transition from fossil-based energy
to clean energy. So ano ba, daghan na kayo, we explain it to them. And of course, ang pinaka-basic yun nato na as consumers, but for us to be empowered, is really to be informed. Makialam ta, because yung responsibility of, informing, hindi lang naman yan sa, of course, on the part of the government or like business sector, like mga distribution, but of course, kita mga consumers, we have also makialam ta. And then, we have also to be, yung empowerment means you're involved also in decision making. So, ang tingog na to, makaabot po sa atong mga policy makers. So, there are mga groups, associations that we need to coordinate or kanibang work with our leaders so that kung unsay atong gusto po that will drive yung bang increase in demand of clean energy, makaabot po sa atong mga leaders, because we need that for, of course, policies, future policies. So ato pong gi-inform na unsa may mga recent mga developments right now, like electric vehicle. So may mga policies ng Pilipinas dyan, but yet medyo wala kita sa Pilipinas hindi pa naka-take off. So but may mga policies na tayo, balaod na tayo na. But in other countries like the US, Europe, grabe na, very fast ang transition nila. In fact, sa US, I think yung sa California, they're already planning na walaon na ning kanibang mga conventional mga vehicles na using mga fossil-based. So by 2035, but I'm not very sure about this. Pero electric vehicle na ang dapat. So, ang roll out po nila sa yung mga charging stations, because this is very critical. Because it will not succeed kung, of course, wala kang charging station. So, there are heavy investments already kanibang as regards deployment of mga charging stations. So, these are now the experience of other countries. A lot of countries are now shifting also from mga fossil-based energy sources to Europe, especially China is also moving towards that. To address climate change. Yun ang kasi naman ko tayo commitment sa UN, United Nations framework na yung reduction of carbon of greenhouse gases. So na ay mga commitments ang kada nasa, especially for those under COP, yung Conference of Parties. So 26, 27 ba? I'm not so sure of that. So yun yung nag-monitor ka sila kung ano mga developments right now ng mga bansa in terms of yung compliance na to with commitments to reduce greenhouse gases. So mauna yung mga kuan, and then there were may mga open forum, there were questions. So we also addressed that, and nindot ka, it was very successful in terms of yung bang being able to, I think, na ang purpose kasi natin is to create awareness and then inform our of course, various sectors. Kaya daghan mga tenggapon, representatives coming from SMEs, representatives coming from various sectors like senior citizen, mga daghang kaya silang gahapon. And so yun dagan sa forum kahapon. It was very successful, and I would like to congratulate DTI for successfully conducting the forum. So with your intensive lecture to the participants kahapon, sir, it empowered them to uphold kining tawag na clean transition sa energy? Well, it really, pag mayroon ka tag-empowerment, so you are already informed, so na ba, yung creative awareness, dili man gud mag-complete ang loop unless you do something para kung naamay, let's say, decision natin. That's why I asked yesterday, kinsa na may mga solar home systems dito, because of course, in fact, din sa Zamboanga del Sur, I'm happy that LGUs are now kanibang mga street lights natin, they're already utilizing. This is a form of, shifting. So, shifting na ginagamit natin yung mga renewable energy, green energy, or clean energy sa mga requirements natin for lighting. So, yun man, makita na nato itong shift. This is a
form of shifting, transition. And that's good. And we're happy because it also, for us on Suraikuan, we support this nga naman. Because as much as possible, you know what, kung magkadako man gud ang demand, let's say, yung fossil-based pa rin ang gamit natin, kung magkadako ang demand, we are also compelled to increase po yung mga facilities nato like substations. Whereas kung renewable energy, at least yung slow ang growth ba ng ano natin na we do not need to kanibang invest on yung mga substations, gradual. And kaya nating i-manage. So, yun ang mga ano. And then, but of course, I'm so right one, there are mga mandated rules already that, let's say, yung sa renewable portfolio standard, ng atong gipamalit nga kuryente, kada electric cooperatives dapat na nag-mix na siyang na renewable or clean energy. So we are strictly complying with that. And in fact, may mga clean energy na mga facilities or power plant that will be operating, and then that will also be supplying power to Zamsurekwan, like yung sa LPEC, yung Libertad Power Corporation, sa biomass power plant diyan sa Aurora, so it will soon operate. So again, makasupply ito ng renewable energy or clean energy for Zamsurekwan. So ito ay mga developments na kuha nato. And so empowerment, I hope that it really resulted in kuan ba, yung people also realizing, like clean cooking. Pero I stressed yesterday na, you know, how can we talk about, we could not talk about yung bang shifting from empowering people and consumers by shifting from yung traditional or fossil-based fuel energy sources to clean energy kung wala ka pang connection. So, di ba, ano ba, this is a challenge for us. I think not only for Zamsurekwan, you need to enjoy first yung access to basic electricity before we could talk about shifting. Kasi kung wala ka pang connection, there are still so many households within the franchise of cover Zamsurekwan that have not enjoyed the benefits of electricity. So siguro ito yung sa challenge na to on the part of the government, on the part of Zamsurekwan na first, let us provide these people with access to basic electricity, connection muna. And then talk about, but pwede man tayo mag-leapfrog pod. May mga available technologies there na clean energy that could provide them, of course, with electricity service. So ito yung mga challenges and, of course, mga possible way forward for consumers and for businesses like Zamsurekwan and the government as well. Jen, we are very happy that you have clearly elucidated on your explanation on the topic that you have assigned the DTI. So, lastly lang, Jen, I know that you're very busy. So, we know from you, yung ano lang yung message mo para sa atong mga consumers. Yeah, you know what, yung responsibility of parang caring for Mother Earth, na if we want to mitigate the impact of climate change, and if we want to achieve actually yung target the Philippine government and global economy or economies as well, na yung bang to lessen our dependence to fossil-based fuel. Really, this is not just a responsibility sa, of course, government at ang gobyerno for businesses, but of course, kitang tanan mga consumers. So, magtinabangay ta. Again, are you saying it's a shared responsibility? it is a shared responsibility, June. Hindi man succeed ang government if kita mga consumers, we will not do something also on this problem. So, yung bang responsible consumption. Yes. So, gamit ang mga produkto, probably nga, katubang dili ba yung bang carbon footprint niya will not dili ba maka-harm sa earth. So daghan mga pamaagi nga pwede tang mo contribute
sa pag-mitigate the impact of climate change. And of course, if we want to reduce yung bang consumption natin, and then of course, yung cost of yung sa electricity, then we could do something on that. Kung mayroon kang solar home system, and then let's say for lighting purposes or for heating or for you can already contribute to mitigating yung bang climate change. So ito yung mga kuan, and let's again, this is a shared responsibility, and we will not be able to achieve our goal of decarbonizing the country or the earth or the country kung dili ta magtinabangay aning ato kausa. Okay. So thank you very much. Thank you very much so much also for this opportunity. Okay. Thank you, John. Thank you. Sing ngalan si Jane Laborada. And CEO Jose Raul Saniel sa Zamsuri Cone 1 ning dakbayan sa Pagadian. Kinabi nato isang adlaw no. Then kini siya ang gisgutan niya pag-shift sa fossil energy ngadto sa clean energy. Oo. Nindot ang plano kami gong John. Yes, og aron ma-mitigate nato ang effects sa climate change o kini nga responsibilidad dili lamang kini alang sa part sa kagamhanan apan og part usab kini sa tanang konsumante. Nakita man gud ni GM kami gong John nga grabe ang effect sa greenhouse effect sa ato ang kalibutan. Mao na ayan nakita mo na nga iyahang gi-mention ka ganina nga mo transform na ta. Transform na ta sa fossil energy ngadto sa clean energy. Okay, nang clean pa lang daan limpyo, no? Limpyo atong energy nato. So katabi ta giingon niya nga sa electric nato nga vehicle, no? Gikan sa atong mga traditional nga vehicle, bushit nga to sa ato nga electric vehicle karon dili na siya mo katabi taw iyang mga aso o dili na mo emit siya og katong mga katong mga aso ana nga maka-contribute sa ato nga climate change. So, usap pod na nakita no nga atong mga sakyanan kami gong John. Grabe na kay mga aso. Contributor siya. Manampong kita sa tong ilong kay di makayang baho. How much more no katong aso adto gid didto sa ibabaw. Onya madaot og samot gyud ang atong ozone layer. Mo nay gika scientist kami gong no. Mo na kag scientist mga ozone layer, mga science teacher. Bitaw kami gong ozone layer. Masaka dito sa kuan sa ozone layer, then mo init na dayon dito no. Mo init din mo balik na po dito sa ubos. Balik dire, mo na giingon greenhouse effect. Mo na mag-usab-usab ang atong panahon. Karon ulan og mainit. Unya usahay pod init ug ulan. Abnormal ang atong climate nato, no? Sa una kami gong June nga daghan pa kita mga kahoy ang January sa una na matuman man gyud nga ang January adunay kating ulan ba kaha or February ba kaha ting init ba ka March o ana. Pero karon di na gyud kami gong June di na siya ulan init pista sa langit. Okay. So, nag-usab-usab panahon kami kung no? May pang panahon mag-usab-usab. Unya ang gugma wala usab. Mas maayo na kami gunggol. ang pagbati wala gyud mausab no. Kanunay fix gyud ang pagbati. Kung imong gimahal siya, mahal gyud mo kahangtod sa fix ang pagbati sa atong mga viewers, sa atong radio listeners sa DXMB Radio Sakto. Kanay gugma ninyo, kamapod higugma pod ka namo. Yun, okay. Para kurente ba no? Yes, i-shift na no ang ilang kanhing pagbati ngadto sa tiunay nga pagbati. Bagong pagbati para sa atong DXMB Radio Sakto. Usa nga tumong ato kami gong Jun nga matabangan ang ato apod nga mga consumers siyempre no. Kay kitang tanan kung masugotag sa dili daghan man gyud ang nagamit og kuryente. Yes, oo. Then isgutan po kami gong Jun gali no nga let's conserve energy. Oo. Ako ga problema gyud ko sa balay kami gong Jane. Kay sa una ang bayron na ako is naabot siya 43 pesos a month. Wow. Sana mitaas siya naabot siya 53. Mareklamo na ako sa sorry ko. Na lang ko kay maulaw ko kay ang akong tapad nako sa mga tailors sa pikas nito nga tailor tapad nako bayron niya 22,000 na siya ko. Nya di ako tunga diri sa pikas dito 18,000. Nya ko kay 53 pesos. Hilom na lang ko kay mahal ang quality sa paper sa resibo nung ka sa akong kwarta nga gibayad.
Okay. Sana all man ang kuryentihan nimo kamigong John kay barato kaayo. Mapasanaol tayo kamigong Jen, no? mapasanaol. Pero maabot to 53 mo reklamo na ko gamay kamigong Jen. Ano may abot to 53? Oo. Kami reklamo gid mi permente pero Oh, wa man tay kada mahimo imo kami 18,000 man yung kamigong Jen. Oh, 18,000. 18,000. Grabe Oo. ako 18,000 Ang bulan, kami oo. John. Okay. Gumikan ka na sa mga daghan kay tagi panggamit, Yes, no? mga appliances. Pero pahinumduman na to ang ato mga katawhan kami John. Kay ilabi na nga March karon. Fire Prevention Month. Oo. Oh, nyang na nagdaghan na kag mga appliances, no? Pwede kang mokonsulta ngadto Sa sa electrician. mga Electrician siya kay kung pila ka plug, kina outlet ang ibutang o pila ka appliances nga mahuom sa imong nga outlet. Oo. Kay kung sobra ang imong nga appliances unya imong outlet nga gamay ra. So mo Nya ano pagsuga na to imong appliances nya nagpalit ka ref. Lisod kay May kami buto man electrical faulty wiring. Oo. Mana nga dunay mahitabo nga dili maayong mahitabo unta. Ana magamping ta kinahanglan Mura nga na po tagdaga sa musiri ko ani kamigong Jane. Mura po tag electrician ani. Nagisgot sa mga electrical faulty wiring. Sana all mga basta tawag ani Makapasana all lang tayo, no? Oo. Pero pasalamat lang ta kami John kay sila pod ang naghatag na to giya nga napod tay gamay nga kahibalo regarding pod ana, no? So dako kay nagkuha na kuto na tong kasayuran gikan kang Jose Raul Saniel, General Manager Jose Raul Saniel nga porting taas kayo ang iyang kuan, ang iyang kahibalo da halawom kayang explanation, no? May tungod kato sa energy, no, katong sa pag-shift sa fossil energy nga to sa gitawag nato nga clean energy. Tangito ninyo katong yang gimension nga katong mga sakyanan ba nga kuan na kana ang balhin nga to sa Ibalhin electricity. sa electric o electric kuan vehicle siya. Electric vehicle nya mag-charge na lang ta kamigong John. Dili na ka magtubil og gasolina, di ta di ba? magtubil gasolina. Oo, So, nya ang makasave na gasolina ta. mahal kayo, makasave na ta. Pero unsa kay dinaganan ang na kamigong pangutana Jane? kamigong John, basin og mag-hike ra ni ang Oo. dinaganan. Unya, mahot na kuan. Amang ita itong kuan. Ung maato taglayo kamigong John, unsaon? Magdala-dala tag ng battery. Ha? Oo. Magdadala tag battery? tingali. Nya, Itong niga. battery sa truck, Oh. dito na to Asia. Aldo na unsaon na siya. Oh. Basta narita sa digital age, kana siya usani doon na teknolohiya na to, paspas ng advance atong technology. Kuha na gyud kayo kamigong John, high-tech na High-tech gyud, no? na kayo. State of the art na ta. Oo. So mayong hapon sa Tanaminaw karon o naglantaw si Sheena Ocariza. Kanang gwapa ikaduha, kana si Ate Sam Bandara. Oh. Naglantaw pod kamigong John ang atong Naminaw po na siya. Naminaw Naminaw kayo siya. tingog Okay. ni. Anya, naman ni, asa naman ni. Okay. So, nagbaha na ito kami kong Gino. mensahe. Salamat kayo. Maayong Nagbaha hapon atong pod mga kay viewers. Rosalie Lumaca Dumawan kamigong John ato ning padakon. Pedaka. Si kani si Joy Sufficiencia. Sufficient sa in English pa, no? Sufficient. Sabi ni siya pa, sufficiencia. Kani po Okay. si Junior Tambot. Tambot. Oo, tambot. Oo. Tambot. Tambot. Dili pa na pampot. Ha? Tambot. Oo. Si Lolito Ika. Oh. Lolito Ika. Ikaunom, Si- ikapito. Si Ikapito. Theo Tormis. Okay. Tormis. Si Impalmado Ginandal Tatsky. Lisod na yung mga lano. Si Chris Berna Abaniel. Ato ning Kamusta? OJT, humana na siya OJT Yes, siguro. Kanunin na paminaw sila kamigong Jen, no? Oo. Malingaw mago silang mo minaw nimo. Malingaw. Sa imong tingog Sa nimo imuha kay kamigong John. Angelic voice kuno ka. Oo. Angelic. Angelic voice. Mga oo. corgetic voice. Corgetic voice. Okay. Alas 4:48 na kamigong John. Ato Okay. ang programa giabagan kini sa epektibo kay nga produkto sa Nature's Gift Wellness products. Ang produkto nga maoy gipangita sa ato mga katawhan dinhi sa probinsya sa Zamboanga del Sur o mga kasikbit nga probinsya gumikan kay nakasulay sila o gamit o epektibo kaayo ang ato ang mga produkto. Ilabi na sa ato mga kababayen-an nga sige sila og gibati og UTI ka amigong John. Ano naman gid sa babae no ang mga UTI yon. Sa napod sa mga lalaki oy no. Yes, oo. Basta kay maka-feel galim og mga UTI no kada bitaw maglisod kag pangihi diha no nya kini ang gahilak na ka gumikas ka sakit ay kabala ka gumikan kay pagayuhon pagyapon ka na sa produkto sa Nature's Gift Wellness product na mao ang colon care no ampingan o gapagawag tangon pagahinluan ang imuhang kidney o gimansab ang imuhang tinai
Kung naay mga hugaw diha iyahang pagawagtangon epektibo og nindot kayo gumikan kay iyahang paghinduan matag adlaw ang imuhang kalawasan. Di na ka maglisod og pagbawas. Labi na sa itong mga kaigsuunan nga dili makabawas matag adlaw, kinahanglan nimo ang colon care ani dire barato ra kaayo ni lamang sa ato ang kini ang Nature's Gift Wellness Product paliton ang maong mga produkto. Puro mga herbal ning atong product Migong Jun. Walay overdose, pwede siya pagatumaron og duha ngadto sa upat ka kapsula matag adlaw, no? Sa ato mga kaigsuunan nga gusto nga maniwang, no, kay magpasiksi sila Migong Jun. Inom mo og colon care 30 minutes before ka mukaon. Og katupong gusto nga mapunan pod ang timbang, inom kag colon care 30 minutes gihapon after ka mukaon. Ingon na kanindot ang atong produkto niya sa mga atupong mga kaigsuunan nga naglisod og lantaw sa mga litra Migong Jun. Di nakakita sa kanaang kanabitaw nga mga nag-short. Mag-short, oo. Para matinaw ng inyong panglantaw oy mga kaamigo kaamiga, gamit mo colon care para tinaw og himsog kanunay ang imuhang panglantaw. Og syempre madanag pod ang imong pamanit sa kadugayan imong ininom sa colon care og masinaw pod ang imuhang buhok. Gumikan sa mga nutrients nga aming anha sa imong kalawasan, no? Protektahan ang imong kalawasan ini, no? Daghan nga mga makuha nimong benepisyo sa produkto sa Nature's Gift Wellness Product. Barato ra kaayo og garantisado. Napo tayo Cardiotaf alang sa masakit og kasing-kasing, no? Kato mga Dili nagbuot og heartbroken, dughan, ayon ang heartbroken. Oo. Kay kanang heartbroken lahi ra na ang mutambal ana. Oo, ang kagalingon na nimo Oo. o ang imong hinigugma. Og imong ginigugma. Hapon lang ka, maulian na ka ana, pero kaning sakit sa kasing-kasing, bisan pag unsa Lisod nimo agad siya. huwap-huwap di gihapon na maulian, mas maayo imo nang tumaran og Cardiotaf para nga pagawagtangon og mawala ka ng kahaot sa imong dughan og usa pa nimong gibati diha. Sa mga high blood ron katong taas og taas dugo. pressure sa dugo og imasab katong mga taas og sugar, ayon mo kabalaka kini ang imong imnon Cardiotaf duha nga to sa upat gihapon ka kapsula matag adlaw. Kung gusto pod ka nga imuha lang himuon nga maintenance, usa lamang ka kapsula matag adlaw nga Cardiotaf para nga hinay-hinay inanay nga mawagtang ang imuhang bation panagsa sa imuhang lawas. Kamigong Jane, basta ka nang daghang pang high blood karon. Basta wala walay sudan. Walay sudan. Wala siya sudan. Oo. So high blood ron ang tao. High blood ron siya, kay daghan walay siya. sudan. Oo. Pero kanang naa kay sudan, di na kay high blood ron. Pero ganang Cardiotaf Kamigong Jun sudan na nila. O mas maayo, okay. May tambal, May alright? tambal ana, Aha. no. Mo na timan-an ninyo ha, mga kaamigo kaamiga. Og syempre Kamigong Jun karong panahon na kinahanglan nato ang vitamin C. Ang vitamin C Kamigong Jun, mo na siya ang vitamin sa ato ang lawas nga dili Yes. ta dali magsakit, dili ta dali subawan. Makapaligon sa tong immune system. Onya, sustansya po ni Kamigong Jun alang sa ato mga kabataan, labi na nga gusto nila nga permente sila nga may top bitaw sa ilang klase. Exam, Gusto ka may mong top 1. Ay po nang top 1 ha. Top notcher. 1 gyud, top notcher. Okay, manasab kung gusto pud ka nga kana bitang permente ka active na sa imong una sa imong klase. Mentally active. Kusog ka mo tubag sa mga oral recitation sa inyong mga lesson. Kanay may gamita. Protect C Plus ang ipagamit sa mga kabataan. 12 anyos pataas ang ilang edad para nga imong matabangan imong bata. Doon na siya vitamins kanunay. Mahinungdan nga kuan siya kanang himsog kanunay matag adlaw. Protektado na. Ma-bright ka pa. Nabutay haplas ka amigong John, pure mentholated oil. Duha ka klase natay katong original na apotay extreme. Ang original dili kay halang, ang extreme halang siya. Depende sa inyo kung sa inyong ganahan, basta kay kanang original para na sa puya, para pod na sa mga buntis, no? Okay. Katong mga gusto nga dali ra makaanak, kini may gamita pure mentholated oil nga dili halang. Katong original. Sa mga nanay ug tatay, katong naana og haplas nga halang og dali mawagtang ang ilang mga panuhot, labi na nga kapoy kay sila sa trabaho kamigong John, gipanuhot ang ilang hawak og dinuko silang trabahoan. Haplas silang na ninyo kanunay og pure mentholated oil, wag tangon galayon kana ang mga panuhot nga nipilit sa inyong kalawasan. Haplas na siya, mura pa siya og perfume gumikan kay humot ka amigong Epektibo John. pa. Epektibo pa. Nabutay para pahugas og plato ka amigong John. Na pwede With pod siya dishwashing
liquid. Oo. Naatay tulo ka flavor, naatay kalamansi, naay lemon, og naapod tayo strawberry. Minuti siya kami kung dyan gumikan kay mawala ang mga bakterya nga napilit sa atong mga plato. Or uban pang mga atong kinahanglan nga hugasan sa atong panimalay. Og syempre kung naatay 4 wheels, naatay 2 wheels, naatay 1 wheel. O katong bike nimo kami kung dyan nga kinahanglan pod nimo nga kanabang hugasan, gamitin na og Ritz dishwashing liquid para nga mawagtang og humot kanunay ang inyong mga butang. Kung anamoy mga binuhi diha nga kahayupan sama sa iro-iring, manok o guban pa, ligo ninyo ning Ritz dishwashing liquid. Pwede po ni siya kamigong John nga atong ilabas atong sinina. Ilabi na adunay mansa o kani may gamit Ritz dishwashing liquid. Shine whitening soap usab alang sa atong mga kaigsuonan nga mga kabatanunan nga gustong maputi, barato ra kay ang presyo o garantisado mga kaamigo kaamigang. Ato ang produkto sa Nature's Gift Wellness Product mapalit sa tanang mga outlets. Butika outlets nato mga kaibigan, mga kaamigo sa Butika Amigo, San Jose Branch Pagadian, Butika Ata Santa Lucia Branch Pagadian, AB Pharmacy Balangasan Pagadian, Gratian Pharmacy Balangasan, og sa Isanin Tailoring sulod sa First Infantry Tabak Division sa TIDF Building Pulacan, Labangan, Zamboanga del Sur. Og syempre mapalit usab diha sa Kanaway Motor Parts sa San Miguel, Zamboanga del Sur. Alas 4:55 na kaamigong June, wala na tayo igong oras sa pagpadayon sa atong tulumanon. Ang tulumanong matag adlaw dinhi sa Radyo SAKTO Pagadian nga mao ang Balitambayan sa hapon. Mosunod na ang programang Sakto Balita sa hapon pinaagi ni kaamigang Giselle Lagumbay. Kini ang inyong mga amigos sa kahanginan. Si Double J. Ang Double J. Ako si Generita Burada. Ako sab si June Quaresma Curge. Dagang salamat sa iyong pagpaminaw. Hangtod sa adlang Lunes. Stay safe, bye-bye, and God bless everyone. Hanap mo ba'y latest na balita? Iba't iba